Kining bahandi sa kalibutan, dili gyud ni makatagbaw. Mangandoy pa gyud ta og lain pang mga butang. Bisan pag maangko nato ang tanan nga bahandi sa kalibutan og tanang gahom sa kalibutan, ang tanang nindot sa kalibutan, di kita matagbaw. Nanginahanglan kitag lain nga mas nindot pa. Niya ang atong gitan-aw mao ang langit. Gilingi imong tupad na tagbaw ka sa imong kinabuhi ron. Kamong mga asawa, tagbaw ra mo nga mao nay inyong bana. Wa na mo magsigig yaw-yaw. Kamong mga bana, tagbaw ra mo nga mao nay inyong asawa. Kamong mga way bana, tagbaw ra mong mao na ginay inyong kinabuhi. Tagbaw ra mo anang inyong naong. O sige pag yun mo gritoke. Mao na di makatagbaw ang kalibutan. Mao na dinhi nakita na sa usa ka tawo nga dato kayo, miluhod gid siya sa atubangan ni Hesus kay nakita man niya nga si Hesus way bahandi, pero mura magrelax kaayo. Si Hesus ug ang iyang mga tinun-an way balay, pero malipayon man kaayo, relax man. Mao tong nidagan siya, niluhod siya, niingon siya, maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron maangko nako ang bahandi sa langit? Ang gusto sad ni Hesus, ingon siya, sayon ra ba na biyain ning tanan nga nias kalibutan, kay dili pwede sagolon ang bahandi sa kalibutan, isagol nimo sa bahandi sa langit. Di pwede. Biyae gid ang pangkalibutan, maangko nimo ang langitnong bahandi. Magsige gani tag higugma aning mga butang sa kalibutan, labi na ng kwarta, dungog, gahom sa kalibutan, di gid ta kasinati og langitnong kalipay. Gi laing lingi sa imong tupad, ing naandam na kang mubiya. Andam kang mubiya. Di na manggani hapit matog kay sige gyud pangwarta, sige gyud, sige gyud. Di na manggani hapit mo pahuway kay hula gyud, trabaho gyud, tigom gyud, misa gyud, dupa-dupa. Kolekta gyud. Misa gisumawan, love, misa gyud. Aw, depende. Kaya ang mga santos sama sa mga apostoles, sama sa mga munghi, mga mungha, apil na ni San Vicente Ferrer, nagsige magito silag trabaho, adlaw o gabi, trabaho gid sila. Pero wa gyud sila mangandoy pagtigom og kwarta. Ang ila ra jung gipangandoy ang kaluwasan sa kalag, ilang kalag og kalag sa ilang isig katawo. Muna ang kwarta di ay makaluwas basta ipanghatag nato ngadtos mga kabus. Muna ang gitudlo ni Kristo dire, ibaligya tong tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Mao nay makapalangit, mao nay tinubdan sa kalipay. Muna sila Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, sila San Roque ug uban pang mga santos, nagsigig himo ani, literally ilaging gibiyaan ang tanan. Nya nalipay sila wa ambot lang ay nagdungan tag katao nila, basta gibutang sila nga murag santo, murag santo, gideklarar sila nga santos, modelo sa atong simbahan kay naa may history sa ilang kinabuhi. Ilhan man na nimong taong malipayon kay ngano man maghatag silag kalipay ngadto sa uban. Kani manggong kalipay nato nga naa sa atong kasing-kasing, di gid na tuyoon, mo takod gid na sa uban. Kung ang nasa sa imong kasing-kasing, ang imong pagkaratulon, ang imong Pagka kaning kasubo ang imong kahingawa, kahadlok, mutakod sa na ngadto sa imong isig katawo. Di gina tuyoon, automatic na. Di ka mo maginikanan dinhi, kinsay mo ingon ninyo nga ang akong mga anak malipayon kaayo basta na ako kuyog nila? Taas ang kamot. Naay usang ni isa. Ah, congratulations kay kasagaran gid ninyo, kasagaran nato mga leader-leader. Wow, eh. Maguol ang atong mga ako mga anak kani mga to dinhi, mga staff, mga lector, sakristan, inana sad. Naambot, di ba na sila maguol igsoon nako sa Kristi? Hala, father na sad ana. Gool mo dili. Oh, na. Pasabot duna pay kuwang. Unsaon man ni nato? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kining mga pag-antos nga ato karong nasinati, ato ning dawaton kay ang bungas pag-antos mao ang kalipay. Makadawat tag kalipay nga langitnon basta mo antos ta. Tanang nahimo na nakong kanang kuan, kanang ipanudlo kanang triple A, ampo, alagad, antos. Importante kayo mahibaw ta ani. Ako magantos man gyud ko, kanang magtan-aw ko sa mga tao nga suod nako, nya mulikay nako. Ako mga pag-umangkon, ako mga igsuon, mga kuan, mura bag mahiubos nako ba? Unsa na sila? Nya mulikay. Sakit ba ya? Mulibak ngako, ako mga parishioners nga porti na akong paningkamot untag tinarong, nya libak ko na hinuon ko. Sakit ba ya? Makahilak ba ako ana sahay? Kamo ba? Kamo ba diri sa akong side? Sakit man gani og sikog baligyag slat nya wa kayoy mopalit. Wa sakit oy. Pero ako ginang i-resolve inig higda nako ikagabi hasta ing mata nako ikabuntag, tubangan sa Ginoo, moingon jud ko, "Okay ra gyud, Lord, this cannot change my love for them." Ana maluag dayon. Kawantay mo ana, testingin ninyo kanang magyaw-yaw mo sa inyong mga bana, kamo mga asawa, nya human mupiyong ka sa imong mata, nya moingon dayon ka, "Aw, antusonon gini nako, Lord, di na gini nako undangan, dawaton gini nakong panuwayng dako." Ana, aw, di ba muluag dayon na imong bation? Inig sunod yung kita, ganahan na sad ka mugakos niya. Di tinuod. Ah, wa gyud ay. Mao lagi na mahitabo. Ingon man ko diri si kuan San Pedro. Unsa may yang giingon diri nga magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya sa bag-ong kinabuhi pinaagis pagkabanhaw kang Hesukristo. Nya ingon dayon siya diri, ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag natog dili matarog nga paglaom ug panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Unsa man tong iyang pagkabanhaw? Ang iyang pagkabanhaw tungod tos iyang kasakit og kamatayon. Nasinati niya ang maong lig-on kayong kalipay tungod sa iyang kasakit og kamatayon sa cross. Nya, matod pa niya, tungod niini paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantusonon. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani kuno ang bulawan sulayan man sa kayo. Bulawan ba? Sulayan ginas kayo para mo gawas gid ang iyang pagkabulawan. Kani pa ba kunong pagtuo nato nga labaw pas bulawan? Ang bulawan lumalabay, ang atong pagtuo musangko gina ngadto sa langit. Muna nindot kaayo ang atong tubag sa Salmo. Niingon diri ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa may kasabutan sa Ginoo? Ang moantos kuyog kanako, malipay sad kuyog kanako. Ang mamatay kuyog nako, mabanhaw sad kuyog nako. Ang mopalit og slot samtoy saad. Kung para sa kumbinto, makadawat og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF DAG. Og mopalit mog slot para sa kapilinya, unsa may say madawat? Mother Mary's Healing and Deliverance. Salamat nga nanay ni palit nato, gapadayon og increase ang atong halin. Ang atong SBF DAG nahalina na tag 22,693 ka slots, naapay 37,307 ka slots nga available, tag ₱500 per slot. Nya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sad og 35 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Oh, pakpaka nato ang namalit niini. Praise the Lord. Salamat. Nya hinay-hinay lang, no? Ang ato sang MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, para ni sa atong Kapilinya de Fatima part 2 nga project. Halina na sa tag 717, naapay 5,283 ka slots nga available, tag ₱1,000 per slot. Mao ning niingon ko kaning nindot unta kon kitang tanan nga nagdebosyon sa Mahal nga Birhen Maria mamalit gitag usa ka slot karong buwana. Hapit naman ni matapos ang buwan sa Mayo, the month of Mama Mary. Atong palitan siya usa ka slot, labi na gitong kamong nakapalit sa niagi nga mga katong una natong pag tigom og kwarta para itukod sa atong Kapilinya di Fatima. Kamong wa kapalit karon, pamalit mo usa lang ka slot, mahuman dayon ning atong gibaligya nga slot. Ni ato ning butangag pag-antos. Ako antos kog sigig announce, antos akog palit. Kamusad antos sad mog paminaw, antos ag palit. Unsa may bugti ani, tagaan dayon ta sa dili mahugaw, dili mahanaw nga kalipay. Kuwang kaayo ang kalibutan niini karon, kay ang kalibutan sigig pangitag kwarta, sigig pangitag gahom, sigig pangita anang beauty, pleasure. Gikapoy na lang tag pangita, wa gyud ta matagbaw. Usa ra gyud teknik diha: maghinatagay ta sa ngalan sa Ginoo, maghigugmaay ta sa ngalan sa Ginoo, dili mag-away, magpasayloay. Mao nay kalipay tinud-anay. Kung muhunong nas gubat ang Russia ug ang Ukraine, muhunong sa nang Hamas, unsa pa nang uban diha, Israel sa ilang gubat ug ang ubang mga nasod nga naggubat, muhunong na tanin sige natog away political, sa economic siging away, dinhi simbahan siging away. Muhunong ta na, maghigugmaay ta, maginantusay sa usag-usa, pagkanindota puyas kalibutan, no? Sige, katapusan, lingi sa imong tupad. Ingna, "Aron malipay ko," ingna, "aron malipay ko, paantusa ko kanunay." Ingna, ingna, "Aron malipay ko, paantusa ko kanunay." Mao na siya. Nindot, no? Imbes kami ko, "Ay kog paantusa aron malipay ko," ingno nimo imong bana, "Aron malipay ko dong, paantusa ko kanunay." Ingon din na imong bana, sana all. Di ba? Oh, na siya.